Bay! Burgit! Da! Ako lagi na ako mo taxi og sticker bay! Kay Burgit yun bay! Ug nalagi kalaban karon na magpasamang-samang tudtod man yun ba? Kay ako rehaw dug mo taxi og sticker ba? Usban daw be! Basig chambar to ba? Yaw! Dili dyan ay chamba bay! Tirada na dyan kay Burgit man gapon! Uy! Nakapalit na po kong sticker ba? Kadaghan na po kayo! Bagaan to sa balibayin dito sa Lamarites oy! Daghan kayo ba? Nindutan ni sige pamalit oy! Kay sa manukol ka ba? Mapildi gyapon ka! May pamupalit ba? Kay di pa matutod! Kung musukol ko, mahurot man noon! Muato sa ko sa unahan ba? Magpaibo ko sa kong sticker! Oo! Okay ko? Yeah! Bang! Sapo! Ay! Daghan ka kong sticker oh! Nakay ni nanay! Hala! Nagana sa imo sticker oy! Alangan! Ninana ng mga hawd! Dali raman na gana sticker! Ay! Dagan yapon! Wala yung kita ni mo nakadaw kag sticker ay ba? Ay! Basig imo na pinalit no! Unsay pinalit! Unsay may kwartaon ako! Hala! Ilig biya ka magpalit-palit og sticker ito ila Ate Marites! Ala! Pasangil! Wala mo ka na sila baligyan sticker gani! Wala jud! Pinalit jud! Kay di man gyapon ka musukol sa kuha! Ang bugiro to kay Kagba! Gamay ra ba kag sticker? Di parihani oh! Dagan lagi pero amang kay buot puro sticker ay! Unsay way buot? Ganong na daghan man og di ko hawd! Eh! Ugaw ka be! Nganong di ba ka musukol sa kuha be? Langan! Tikasan man kay ka! Kisay makigdula ni mo anang tikasan! Kasal lang yapon! O di gyapon musukol! Bayot! Ka bugiro! Ali! Pilay man ta! Sige! Tag 28 taritso! Tama dyan kayo niyo! Kagamay ra na mo ha! Kadaghan sa kuha! Oh! Unya! Taxi biyata! Nakay pamato! Ay! Pamato lang! Kalapad sa kong pamato! Hala! Asa ka siya gikan na ng pamato ba? Lapada na eh! Gamay kayo kong pamato! Dali na! Ilapag na ng bite! Kay mag-ihap sa ko! Kay daghan man ako ha! Oh! Kanyo! 20 naman ni Sirado! Sige! Mag-ihap sa ko! 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 Darago! Amibe! Tani! Kay butang na nato ni! Linya nato ni Be! Tarong mo nato ni linya para dili siya kabargit! Sige na! Pagbuhat ng mananan diha kay magmano na ta! Buhat akong mananan! Kunay unag mano ha! Ya! Pag! Hawdan ako mo first oy! Yate! Hawda na yung mumanoy! Ako na po be! Ya! Ay! First pa ko ba? Hey ate! Ako man dati first pa! Gipinki lang niya! Ako na una! Putiran ako! Hawd ni nako akong taksi! Tirahon na nako be! First tira pa gani ba? Burgit ayon! Urot burgit ba ni ka? Hey ate! Ang tira niya! Ano ba lo? Wow na nako! Kay urot man! Hey ate! Huwag mo talang sabot nga urot burgit ba? Nagsabot tayo! Nagkakip ito ka! Wow na nako! Hey! Paldo! 1, 2, 3, 4 Unyak! Napaka-sticker na! Kaya ito na nga ng daging Newton! Oh! Napa mainong ko yung sticker niya o baga ini! I-shot na po nito na! I-shot po na ni mo talan na! Oh! Kana pa! Dala rito magdaw ka ni ba? Oh! Diara o! I-shot ako ni! Bali 100 din kabuktan yan! Oh! Shot po nila ko tanan! Kitag 100 po na! Abi! Kini! Dirigyo ta magdaw ka ni! Kisay mapilde! Karon! Tanawon lang kung kisay daog sa atuan doha! Sige! I-aray sa rin ako Art! Oh! Dira! Kumana ka rin! Mano na ta! Sige! Ako una mano ha! Ay lagbar kita! Ya! Oy! Gipauna gani! Naingga mapod! Sige! Ako na! Mano! Inaana pag mano ba? Balapod ni mong mano! Impos yun ang 100 ni mo ron! Sige! Mutiran ako! Sige! Art! Mutiran ako Art! Bravo! Hapit man lang yung abot, luya! Yate! Di ka sana ni mo! Mamaraw mo ka! Ay, Nadia! Ako na! Hilang ka lang kadaan karon kay unsaon ako ni pagbarkit! Yate ay! Mamaraw man noon ba? Utanawa! Wayan ko kabarkit! Pagtuon niya mo ni ako matubay! Nalaw! Oy! Unsa man ay! Dako man kaning pamato! Wa ko ba silabot anay! Wa man tayo nagsabot nga bisag
murang kwaon. Kailangan tikasan magkaipo, namin ako sticker bay. Wow! Kani, tagana ni oy, yung saan kanina ako bay. Atang nalagbalato, be. Bisag 50 lang kabok. Happy yo, 50. Naro, kanilang isa ka buko, imo na na.